Yo! Ano naman sad? Ang anak ko marites ninyo. Oh, sa may marites na mo po yo. Ago yo. Katong uyab ni Mr. G1 ba? Tugpain mo itong asawa ka tumulibreng inom ito itong gikan sa Alaska. Mo ba? Huwag na siguro to. Ay katong gamay tao niya, kuya katong si ma'am. Dito gamay tao dako ang tawag. Ah, si G1. Lagi si G1 eh. Kami ko nagkuhan kay ano. Nakitaan ako si Paring Crispin. Katong ang uyab ni G1 ba? G1. Lagi ni kuya sila. Holding hands ako opo. No. Ay, dudut tagod. Nagkamot ba? Sila na dito. Ngaon lang pagkapungko. Hala, haya tunyo. Mutuslo si Crispin, mutuslo siya itong babae. Ito sila tong kanang tuslo buwa. Nakita nimo. Kitaan gani. Kakasabot oy. Mo gani. Ya, ako man. Pagka rakuha si Crispin to eh. Wate may mo sa ulitaw man. Bagay. Kita mga ninyo. Wapo man po siya. Ito na dyan. Wapo. Tsuraam sa katawanan. Ito oh. Kita niya, purma siya kagnaw. Sabi na ko, nasa kay plano to niya. Plano na, amdi na plano. Hindi lang nakabuhat. Hindi na nabata. Hindi daw tago. Ikaw Crispin. naman. Sa kamagdahan sa itong Rador dito mga chicks. Hindi no. Oy, pare. Pare. Wala pali ba? Sa may Aday no? istoryahan niya. Mani siya pre. Marites mo na mo. Wala oy. Mani itong amigo nga. Chicks boy. Marites Wala yun. Marites chicks boy daw. Oy, yung mo ni. Di ka, luhara ko ng chicks boy, be. Sama chicks boy, di ka? Ilan na may kapo. Ikaw. Wala nilain pa, ikaw ra. Siya ikaw bitaw. Ikaw ra. Kay ako raman dere. Nilain ako ba, ikaw ra. Dog limpang ni pare. Mami sa mami. Gapo Oh, din mega ka. nga. Gapo. The only one ba, the only one. So, Kami lagi. The only one kay ako may naan, pero Oh. ako. si G1, only one po to siya. Ay, di ba? Si Chico, ano may uyab adto? Uy, kanang sugat ra to siya na. Ay, nagsugat. Kami, yun, kami. Kamo, Judain. Kani siya absent ba siya na absent-minded man niya. Itawagan niya. Wala man siya nag-reply mo nang si Ay. Jiwa na ni sugat. Si Piat ato. Oh, gina. Ano di sila, Judain? Ikaw. Ano han? Pasnak ka po. Kami pa ba? Pasnak ka. Naka. Pasnak. Gusto pa kita sa tong negosyo ano ko nakiya. Doon, negosyo na sa do. Ano may negosyo? Oo. Wala ka negosyo. Rito ni kay ang akong kliyente ni Sige, Gawas oy. China. No, di kayo negosyo. China. China? China. Ano ka, China? Ako Ano to, kini. Migo? Sapa ko rin ang nilang libre niya. Libre na sila basta makibaw na sa negosyo na ko. Abi ninyo, kani ko negosyo. Dako kini kwartas gawas China ni. Tak mo? Dako kani. Ato kayo. Among sabot na munawag siya karon. Big time mirror eh. China man. Big time Basta rin Oy, China mo eh. giwat niya. Nawat siyang tawag. Oh, ba? Isa may mugyo ang tawag mo. Si Ang big Mr. time. Chu. Mr. Chu. Oh, Si Mr. Wait, kaya nawag. Hapit no Mr. Rara. Hindi na basta-basta. Oh, hello. Mr. Chu. Oh. Ang atong gikasabutan gahapon adlaw katong Uy, mo ba? 30 mil? Nagdang kami. Oh, kung 30 mil ba nga imong i-kuhan sa negosyo nako. Oh, kato mo to. Katong negosyo mo to. Ito sa mga 30 million? 30 million. Wato no portaw eh. Ah, sige, 30 million. 30 million. Oh, sige. Oh, okay, may problema. Ikaw bahala, 30 million. Og mga adlaw mga lasotso. Pagdala og sako nga re. Sama sa ako. Sa ang sako day. Direta mag iphanay. Oh, Kung sako nga ako yung sako nga taas. siyo din na. Ano ko tayo? Oh, direta mag iphanay. 30 million ha. Sige, Mr. Sige ko ani. Siya may negosyo na, pre. Oh, sige. Oh, salamat. Sige. Siya yung negosyo ni mo. Negosyo. Dako kayo ng negosyo, pre. Saan mo na? Milyon eh. 30 million. Kuwagot. Dako kayo ni. Sana kisyurahan. Uli kang sulti. Dako mo ni nga. Tapa, may igap na? Tagod. Pre, tama bigyan Dako ba? Sekreto ba? Wala na ko na. Karon ginanawag man. Usulti lagi ko ninyo. Mo na ko negosyo. Ay mo. Ya, on me na. 30 million.
Dasag sa ako diri ma. Alas buntag. Ako ang gusto yun. Hindot. Sa may negosyo mo day. Munggos! Munggos. Munggos! Sure day. Munggos! Munggos. Dai dai. Ari dai. Ano man eh? Dakoy Vans Rental ay. No wins Vans Rental. Vans Rental. Kana. Dai na munggos na. Munggos mo!